Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an sa inyong hunahuna sa may buhaton sa katawo kung kawad-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib dito sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga ini kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niini karneroha kaysa kasiyamag siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga tuwa sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa nining mga gagmayng bata. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga, mga igsoon, adlaw karon nga Martes, Disyembre 10, og nakaduol na ang mga adlaw nga magsaulog na kita sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Nangandam na kasagaran karon no sa umaabot nga siyam ka adlaw nga tradisyonal nga misa sa kadlawon ug sa mga simbang gabi. Sa ebanghelyo karong adlaw mga igsoon, gitawag kini sambingay, no? The parable of the lost sheep. Sa atong kinabuhi, ang mawa gani nga bililhon nimo imo sa nagpangitaon, di ba? Na may mga butang nga mawa na to, unya, di na to importante di bililhon, we don't care to look for it, di ba? Palita mawa ng usa kita ka butang nimo unya dugay na nang wala nimo gamita, sinina nimo ana gamita, di man ka mo value ana. Pero mawad-an gani kag tawo or mawad-an kag butang nga bililhon nimo. Ang imo gyunang response sa maong realidad sa pagkawala is ang pagpangita. Kuyog gina nawa unya pagpangita. Sa ato ba matataw na to sa ebanghelyo karon nga gipangita ni Jesus ning usa, gibiyaan ni siyam kasiyaman og siyam 99. Buti pasabot nga bililhon gyapon ang usa. Ingani pod ang pagtanaw sa Ginoo nato. Kita magong tao matod pa ni Pope Francis karon. Naata kanunay ani gitawag throwaway culture. Throwaway culture. Kana bang ang kalibutan karon hilig na og ibalibag ta. We tend to discard people. We tend to throw out people. We tend to throw them away from us. Kaya para natuwa sila silbi, di sila importante. Why bili, why tingog, why influence, what ay makuha nila mo na kinaiya og throwaway culture ingon ang Santo Papa. Pero muli ta sa ebanghelyo karon ug mamalandong ta sa kasing-kasing sa Ginoo, kada usa day nato bililhon. Kada usa nato bililhon. Regardless sa atong kahimtang. Nay mga tawo nga giisip sa katilingban nga why bili mo nang di pangitaon sa katilingban. Kisa may kanunay pangitaon sa katilingban karon. Ang mga VIP, na very important people kanunay. Kinsa man na, of course, katong mga dagkog ranggos katilingban, pare, mga opisyalis sa gobyerno, mga manager, mga supervisor. Mao na mga kanunay pangitaon. Pero gipangita ba na ito yung taon tong mga taong gagmay sa katilingban? Gipangita ba yung taon nato itong mga tao nga way tingog sa katilingban? Gipangita ba yung taon nato itong mga tao nga way ranggo sa katilingban? Diya sa simbahan, kisa may kanunay na itong pangitaon sa parokya. Magbantay ta, bisan kami mga pare o kita mga leader sa parokya. Kay ang kasagaran na itong pangitaon, kato po mga tao nga kusog mo donate sa parokya, kusog mo hatag, kusog mo paambit sa ilang mga blessings. Nakalimot nga na ay daghan sa parokya nga angay na itong pangitaon. O gani mas nindot pangitaon sa atong Kristiyano sa katiliman kato mga tao nga layo og simbahan. Kay usahay ang atong kanunay pangitaon kato mga tao nga nagyampungan sa simbahan. Kay mao mo po'y kusog mo hatag. Malandong ba ta niini? Ang sambingay sa nawa nga karniro nagpahinumdom nato nga di gusto ang Ginoo nga nay usa nga mawa gikan nato. Gusto ang Ginoo nga kitang tanan maluwas. O gusto ang Dios nga kitang tanan magkatipo diha sa iyang harian. Unya unsa may practical application sa ebanghelyo sa atong kinabuhi? Pangitaa ang mga nangawa. Sa imong pamilya og na imong anak nga badlungon, ingsupak nimo gadis-adis. Kung imong gipalayas, o Kristiyano ka, o maminaw ka sa ebanghelyo karon, pangitaan na, subayan na.
Ug na imong anak nga wa ka humang eskwela, gitaban og laki, gipaangkan, namuyo sa layong dapit, wa na kay number, wa na kay contact, pangitaan na. Kay anak na nimo. Ingana din ning atong kinabuhi sa pagtuo. Kinahanglan tang mangita sa mga nawala. Adyaw pangitaan ang naa na daan. Pangita atong nawa sa saktong daan. Mao ka na pamalandong sa ebanghelyo karon. Pasalamatan nato ang Dios sa grasya nga kita iyang gipangita adlaw ug gabi aron di kita mahilayo gikan kaniya. Amen.